Mga isod, maayong gabi sa tanan, labi na katong mga bagong nanihapon diha, bagong kapos nang himudlay kay busog pa o bago pang nakakaon. Kamulo kita karon nga gitupihan sa atong buutan kayo nga barbero sa atong obispo, barbero ni Bishop Abet o Bishop Pedroso o mga pari. Si Brad Willie nga sakop usab, aktibo nga sakop sa Catholic Faith Defenders sa atong Diocese of Tagbilaran. Anion kita ni Brad Willie dinhi sa ato ang kumbento aron ipahigayon ang pagtupi sa atong buhok. Sukad sa unang panahon sa gamay pa ko, wag ko maanad nga di bitaw kana reglaron ang buhok, kanang kumaanad anang kagkag buhok, way panudlay. Pero nakasuway ko ana sa gamay pa ko nga gikuto ko. Dagko kayo mga kuto sa akong alimpo, mga turo nga kuto nga amo ganitong paawayon nga irukon na dugo nya anang among kuko nya tilapan ra pud namo kay tamis-tamis man. Nya kasuway ko ana nga mga lusa nga tino makujamat kanang piso og kuto magkaligid sa buhok. Nya anhapon ka tugpa sa among sabaw. Nya maapil ko nang higop. Amo nay kasi natianan sa una. Pero sukad sa kamay pa mi matuto gyud sa among ginikanan ang pag-ariglar sa maayong panglawas, no, bisag pobre mi gitudloan gyud mi unsaon pod pag-ariglar sa among lawas, sa among pamorma. Mao nga hangtod karon napata po mi ni ana, no? Sa gamay pa ko among manunupi kato man si aning Diding, no, among uyuan sa una igagaw na mo sa una nga magbaid dato siya og gunting sa Ismeril unya luwa ra ganito iyang ibutang inigbaid sa iyahang gunting. Pero malipay mi sa una kay matupihan ni ang pag-ariglar sa atong lawas. Maingon nga ariglaron og atong ampingan ang atong lawas nun og kalagnon nga kinabuhi. Importante po nato nga mag-ariglar po ta sa atong lawas kanang dili po ta murag tiaw tanawon, no? Kay usahay sa kabisi sa atong ministry, sa atong panginabuhi, usahay mga bana, kamo mga bana, mga amahan, di na mo maka-ariglar sa inyong lawas. Atong mga bungot diha di na nato kuha, di na nato mahiluan atong naong, di na taga panghilamos. Pero makalimot ta usahay nga importante po ni, no, mga asawa usahay tungod sa kabisi sa ato ang panginabuhi usahay di na po ta ka hunahunang ilis, di na ta ka panudlay, di na ta ka tupi sa itong buhok, manimaho na tang kwaknet, manimaho na tang kagang, usahay makalimot ta ni ana, no, nga importante po dahil ang pag-ariglar, pag-atiman sa atong alawas nun nga kahimtang, labaw sa tanang butang, ang pag-atiman sa atong health. Kini pagpatupi, pagpanghinguko, pagpanghilamos, pagpanguhag mga buling sa atong lawas, pag-atiman sa atong gisuot, di po din nato kalimtan. Kay importante man ang kining atong outward beauty, reflection man na sa inner beauty po nga niya nato. Di ko po nato palabian nga mura na tagborluloy tanawon kay kining atong naong, atong kinabuhi, atong lawas, atong pagkatao anindot naman na kay gasa naman na sa Ginoo. We are created in the image and likeness of God. Pero ayaw kalimot sa basic nga mga butang, no? Pagpatupi, pagpanghimungot, pagpanghinguko, pag-atiman sa ato ang pamanit, kay grasya man nga gikan sa Ginoo. Dahil ko na to ang Dios, o ngayon na to siyang pasalamatan at lawan.